Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Excellent health, excellent life, EXL Makabuhay Plus! Nila Intinado, Puro 4, Malaysia City. Dugay-dugay na na kong imati nga hanap akong pananaw. Ang panday sa doktor, interindyong kay kinahanglag operahan, wala ko'y kwarta bayad kay 30 mil man. Wala kong ignon nga, ginutuntui ko kung sa akong angay, ipamaroon na pagmasalamat sa makabuhay nga hindi. Tabangan ko niya, nga hindi ko mabutas yun na klaro na yun na ko. May na yun akong pananaw. Kung kamo'y naay, ipamati pareha sa ako ang interindyong. Dangot lang mo sa makabuhay kay Moray makatabag sa atong kinabuhi. Nagsibya sud na sa 600 ka tuig. Kini ang istasyon DYRD. DYRD, 60 years na sa pagserbisyo sa mga Boholano sa buong mundo. Happy, happy 60th anniversary, DYRD. Ito po si Jesus Conero. 600 ka tuig nga nag-alagad sa mga Bulanon sa tibuok kalibutan. DYRD, ang radyo sa katawhan. Tagna sa DYRD ang friend mo forever, Alasize Dos. Kining inyong gisaligan nga tulumanon, Patrol Balita, makita usab sa Channel 5 sa BCC TV o sa Channel 33 sa South Seas Vision Cable TV o Real Speed Cable TV. Mabati usab kita sa KISS 102.3 FM o sa 88.9 PYNC Lion FM sa Tubigon. Gisaligan nga magsisibya sa radyo, broadcast journalist gaduol sa kasing-kasing sa katawhan. Atoy Kosa, dangpanan sa mga nagkinhanglan og tabang, kasaligan sa mga gustong mutabang. Atoy Kosa, anchorman sa numero unong buntagong balita sa DYRD. Patrol Balita, uban sa gisaligan og veteranong broadcast anchorman, si Alagad Atoy Kosa. Higala maayong buntag, katilimbang Bulaan ng Kabisayan ug Mindanao, nining adlaw karon nga Huwebes, pizza size na nining buwan sa Hunyo tuig 2024. Salamat sa Dios sa tanan nga mga grasya nga atong naangkon. Mayong buntag Bohol, magandang umaga Pilipinas, kini si Atoy Kosap sa DYRD Patrol Balita. Ang magatod sa labing labas o nagkisikising mga balita, gikan sa lawak balitaan na ning istasyon DYRD. Aron na sa mga live reports, gikan sa mga patrollers. May buntag sa sayo nga nagpaminaw sa DYRD 1161 o sa libuan nga sayo nga nag-view sa DYRD Bohol Kasaligan Facebook sa atong Facebook o sa DYRD Global Streaming. Uban sa itong mga kaubanan sa gawas, kini si Atoy Kosa pang magatud sa mga uluhan o tudling sa itong mga balita karong adlaw. Pagsubang sa adlaw, nagkadaiyang mga panghitabo kagahapon ang nakaukyab sa mga tigbalita. Gikan sa DYRD Public Affairs, ania ang usa ka takna nga pagsaysay sa mga nagbagang balita. Patrol Balita, ang gisaligan sa balita. DYRD, uban kang alagad Atoy Kosa. Atoy Kosa. Sa mga uluhan sa atong mga balita, atong unahon ang mga uluhan dinhi sa atong dapit. Imbestigahon sa sangguni ang panalawigan ng iskandalo sa AX nga may resulta sa pagkatangtang sa trabaho ni Nelson Pon o ni Caroline Maniwang. Kaso sa dengue sa Dakbayan sa Tagbilara, Misaka o 297% sa susamang o kunitandi sa nilabay nga tuig sa susamang nga panahon. Mga katawan hugot nga gipanawagan nga magpakabana kay dili na mo pilig panahon ng lamok na nagdala og sakit nga dengue.
gisose sa mga barangay officials o mga kon naa sa barangay health sa Dao ang palibot sa balay Diasporok 3 sa balay nga adunay nakalas tungod sa dengue. Liga ng barangay sa Bohol mo pagawas og manifesto labot sa pagkasuspenso sa mga barangay officials. Lakip si Gobernador Aris Sumintado tungod sa Captain's Peak Resort. Mayor Eugene Ibarra wa matandog sa preventive suspension og andam mo suporta sa investigasyon sa Ombudsman. Kapin sa 2.4 milyon ka pesos kon 2.4 milyon pesos nga giparapan ang kantidad sa Cebu na sakmit gikan sa usa ka lalaking taga Maribohok sa bypass operation nga gihimo di sa Barangay Talo-to ninga siyudad sa Tagbilaran. Pumbira sa Bohol nga restaurant gisiradaan sa City Hall tungod kay walay business permit o pagpameke o mayor's permit. Ipadayon sa LGU Balilihan ang proyektos panubig diha sa Bugwak Spring bisan og mupabag ang LGU Sibilya mato ni Balilihan Mayor Poresa Chato. Laing Super Health Center mubarug sa lungsod sa Panglao. Uluhang tudling sa mga balita gikan sa rehiyon, lalaking bag-o pa lang nakagawa sa prisuhan. May katkat sa tower sa station DYRF sa Dakbayan sa Sugbo. Idlas nga poser sa Dakbayan sa Naga nagdakpan ragayod. Osa ka gatos ka pulis gipadala sa PRO7 dito sa Canlaon, Siri, humanibuto ang Bulkang Canlaon. Ulan tudling sa mga balita gikan sa kauluhan, Feebox nagtuo na masundan pa ang pagbuto sa Bulkang Canlaon. Sa gawas kaso sa pagpalit og armas sa anak ni US President Joe Biden, gisugda nag-hearing sa korte sa Estados Unidos. Wala ang tubling sa mga balita, gikan ni The Barker Cell, Remulador Cell, Bunal! Dadakpan sa mga sakop sa Tagbilaran City Drug Enforcement Team ang usa ka gidudahan nga tigpayot sa ginadili nga droga atol sa bypass operation dito sa Baguio Drive sa Barangay Talo-to ning siyudad sa Tagbilaran. Ang suspek na kuhaan kini og kantidad sa 2.4 ka milyon ka pesos nga kantidad sa ginadili nga droga atol sa maong bypass operation. Samtang dito sa lungsod sa Dawis, nadakpan usab sa joint operation sa mga sakop sa Provincial Mobile Force Company nabagan sa kapulisan sa Dawis o kapulisan sa Pilar ang usa ka akusado uman kini nasigpatan sa kapulisan dito sa Barangay Tabalong sa lungsod sa Dawis. Ang amaw nga suspek nalambigit kini sa kaso na child abuse. Alang sa itong mga balita, gikan sa kalungsuran, kompleto mga detalye sa itong pabalik. Gikan ni Maskulado Ono, Winnie Reyes, Winnie Baby, pasok! Tulo ka mga lalaki ang nasaktang nagpatsisyon sulod sa kabalay sa Barangay Budlong Sosobay niyadtong Martes sa hapon. Detalye sa pagbalik ni Maskulado Ono, Winnie Reyes. Gikan ni RoboCop Willie Maestrado, Willie Boy, go! Trabante sa kantin sa Corilla National High School ang nasikop sa bypass operation nga gipaygayon sa kapulisan sa Corilla Drug Enforcement Unit kagabi. Labing labas nga balita o kompletong detalye atong babati sa itong pagbalik. Gikan ni Earn Pahayahay, Earn, go! Usa ka tigapayhod sa ginanilingan droga sa dakpan sa bypass operation kagabi sa tinugyanan sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA dito sa Barangay San Isidro ning siyudad sa Tagbilaran. Ang kompletong detalye sa itong pagbalik. Gani June Gutierrez, June, go!
Naidangat diri sa Gobyerno sa Cristino Galiares Memorial Medical Center ang usa ka tinun-an sa kolehiyo human kini mayang pakabali ang iyang tiil, human kini nga mayang pakabagnon ang iyang gidaan ng motorsiklo, human kini nagbitik ang iyang usa linya sa telepono. Iya sa barangay Buoy ni ato ang anak bayan, mga kompleto detalye sa iyang magbalik. Ako kadto ang kinatibok ang uluhan sa itong mga balita. Orang bahin sa itong mga detalye, hatod ganato sa Marcela Fee. Kanunay ng una kasaligan nga tinugdan sa impormasyon. Ang suki sa tanan nga tulumanon sa balita. DYRD Patrol Balita. Balita. Higala pa matia kung sa imong binuhi na problema ka. Sa pagkaon wala sila'y gana, ayaw ka guol kay ani-ana. Marcela Feeds, Marcela Feeds, presko ug barato, di kalidad pa. Marcela Feeds, Marcela Feeds, kompleto sa vitamina, sigurado gyud ang ganansya. Marcela Feeds, tubo sigurado, kita garantisado. Karon sa detalye sa itong mga balita, itong unahon ang mga balita hatod ganato sa Marcela Feeds. Niliho karon ang mga kadakuan sa barangay aron sa pagpaningkamot nga mapugngan ang pagsaka sa sakit nga dengue nga misaka na din sa Dakbayan sa Tagbilaran nga muabot sa 297% ang pagsaka nini. Itandi sa nilabay nga tuig sa susama nga panahon. Minor duman nga kagahapong adlawag ibutyag ni Ruben Colpa gikan sa City Health Office nga adunay duha ang nakalas sa dinhi sa Dakbayan sa Tagbilaran Sud karong tuiga tungod sa makalalisang nga sakit. Usa nini diha sa Barangay Taluto og usa usab diha sa Purok 3 Barangay Dao. Kagahapon adlaw pinanguluhan sa kadakuan sa barangay ni Kapitan Alberto Puagang og sa mga konsehal nini og ingon man usab ang Barangay Health Center ubos usab sa pagpanguna ni Hanmapel Pacumios. Mihimo kini sila sa pag-susi sa palibot sa balay nga gipuy-an natong adunay usa nga nakalas, usa ka 6 anyos nga bata nga nakalas. O gila nakita dito nga aduna gyoy mga tanom nga mamahimong kapunduhan sa tubig o kasanayan sa mga lamok o aduna usay mga lamaw-lamaw sa palibot niini. Uban ato karubutaga si Hanmapel Pacumios ang atong midwife no diha sa Barangay Dao ning Dakbayan sa Tagbilaran. Ma'am Hanmapel o Ma'am Hanmapel Pacumios, good morning. Hello sir Atoy. Usap mayong buntag. Live mayong ta buntag. Live mga... Yes sir Atoy. Live ta karon sa tuang tulumanon nato Ma'am Hanmapel. Ma'am Yes sir Atoy. Kagahapon inyo gyud nakita dito sa palibot diha sa Purok 3. Katong palibot sa balay nga din aduna intay nakalas sa maong sakit nga da sa pinaakan sa lamok nga aduna gyoy mga yes sir nagyoy mga dapit nga kasanayan gyud sa mga lamok dito na pita. Oh so nakita jud kauban man ako ang counselor gahapon kagawad sir Atoy nakita jud namo nga daghan jud gabi-gabi no daghan kay gabi-gabi din nagyoy stagnant water nga diin ang bata dito mismo mulaan. Oo, makita dyan na ito nga dili murag hindo ang palibot. So mo ito nga ang council naghiusa ang hugpong sa team dao nga nakuan dyan na mo, gihimo na mo ang search and destroy. Gahapon, o gibutangan ko na mo ganang mga ang mga stagnant water, amo pong nangabutangan o abati na mo. Okay, so dihan ni Dapita sa Purok 3 Barangay Dao sa Sitio Lanao, no? Oh, yes sir Atoy. Purok 3 Sitio Lanao. Okay, so murag dili la tingali diha lang dapitan nga adunay sitwasyon nga ingon ini Ma'am Hanmapel. So yes, angay tingali po nga atong ipalanok po ning atong panawagan sa ubang pupong mga dapit diha og lakip na sa tibuok nakabati ro sa tuang sibya na to nga dili gyud maayo ning mga dapit nga adunay mga nagalugog nga tubig kay anhi makasanay ning mga lamok labi na nang lamok nga Aedes aegypti nga nagda sa maong sakit no. Yes sir. So gibubuan niyo ang abati? Oh, gibubuan na mo sir, kuan na mo gahapon. Then amo pong gi kuan nga 3 meters away gikan sa katong site nga namat diyan. Among gipa kung may mga batang gagmay, among ipasuot og jogging pants ug ipasuot og mga long sleeve para protection pud nila. So amo pong gihangyo ang
tibuok jud no nga manghinlo jud sa sulod sa panimalay ug sa gawas sa panimalay para hinlo jud ang palibot kay sa search and destroy ato man jud gipaningkamutan nga tanan object nga naghayang ato jud ikog ato gikulog jud so natong ta nga dikato nga kanang learning na nato ba nga kanang lesson learned nga di, duha na kakalas nga kinabuhi ang nawa gikan sa taluto ug sa dao so atong paningkamutan nunta nga ang kining paghinlo gyud sulod sa atong panimalay labi na sa gawas sa atong panimalay para malikayan nato ning kining sakit ning naning nga dinggi. Oo. Posible ka gyud nga digikan hen dapita tong lamuka katong maong bata di ba to tiglaagan po sa ubang mga dapit nga kaha nakuha ba to o napaakan sa dito sa ubang mga barangays baka ha, ma'am Hamapel, sa inyong gihimong pagpaduki-duki dito? Sa among pagsisisi ni Sir Gito Oy, nakauban akong nurse sa City Health, katong bata, di-eskula siya sa San Isidro, San Isidro Elementary School, then nagtuyo po siya siyang lula dito sa Purok Ono. So, mo lagi nga, wala na to na kuan dito nga asa judapit, ang bata dito na pakiug lamog, pero dito pa lang sa site, dito sa ilang sarato na nanay mga nakita nga area nga posibly dyan. Katulang gabi-gabi daan, dagang kayo, ang ilang palibot, tapoy, ako lang tinod ito na, kaya namang yung sila ito, group po, magiging na ito, di yun hinlo po ilang palibot. Uh-huh. Yan sulod, di yun hinlo, yan sulod sa ilang panimalay, pag abri ito, ilang ilalong sa ilang lababo, na yun daghang lamok nito, pag abri na mo, kung ako daghan naman yung lamok, kung luoy yun kayo ang bata. Oo. Okay, so... So, posible, ato dyan nga, basta kabaluno pero dito ba makita na nato dito sa site ang mga sign jud nga agoy murag dire gyud dapitan ni napakan ng bata. Wa bay mga pinya-pinya nga mga tanom nga sarang makatigom bitaw mabubuan bitaw na itubig nga makalugok sa sul sa pinya-pinya nga anaman unta pugyabo no. Oh anaman pugyabo ang di ang nakita jud namo sa atoy mga gabi-gabi jud kana magyud posible man jud na siya then og kanang bigto dapit sa atbang sayang iyaan kuan na jud kanang stagnant water. Okay. Nahugaw dito po dito kanang sa atoy. Kita magin na sila kagawad diri kahis o sa magin po na silang naglampas ng tanad to mga kagawad gabi. Hugpong dito maghapon dito. Mm-hmm. May so, kagawad dito rin, kagawad ay may kami kuyuga. Kagawad ming, kagawad nanan. Kami dito kuyuga kagahapon. Oo, oh, makita mga po na. Beach na bulyo. Okay. So, panalitang adunay mangayo o kanang na ay abati nga sarang ikabubo sa mga lamaw-lamaw sa landapit. Doon na ba tayo gibutang din sa to ang barangay nga baril nga sinagula na daan sa abati? Oh, na. Makahatag ni Sir, pag kuan. Kanang amo lagi himuon lagi ang kanaliging pagkaroon sa resolve sa kada purok. Eh, makahatag ni sa kuan. Itong inaingon nga para masugpo din nato ni ang kuan. Kani, kining lamok nga makamatay. Hmm. Oo. Dugay ba din? Kinang lang, Jud. Atong gi-encourage Jud ang kining pagpanghinlo, Jud, kuan. Hmm. Sir Atoy. Ma'am, o concern, mga concern citizen. Ma'am Mamapel, nadugay ba dagdato? Yes, nadugay ba tugdaday sa ospital itong maong bata nga nahilantan? O nga nakuha, nataptan sa dengue? Anang ni 28, sir, gipakonsulta nila sa hospital sa Galiares. Then, giobserbahan, giingnan sila ng obserbahan for 3 days din. Nibalik sila kay naanaman ang katong body malay, magsuka ng bata, magbanit na, dinaganan mukaon. Then, napod ang fever. So, gibalik lang May 31. Pag May 31, dito na, gikuan nag-laboratory. So, ang plit-plit is... Ubus na kayo. May down, nagin siya, 130. May down na siya. Then, mo to nga, ilan ang gi-admit. Tumol, dito na. Then, pagka-junto, ikuha na dyan sa panahon. Ato to itong May 8, mas maayot itong na-admit pa ito. Kaya rin ma-monitor siya dito sa ospital, no? Makuhaan siya kanunay like CBC, masibisihan siya. Kaya kung magkaanam na kausos ang iyahang platelet, mabantayan pero kato, nalangay lang dito, Tiyo bagay May 28, niya 31 pa ba ito, nabalik siya. So, o gipadinggi duwo on tapo ito. Gibalik siya May 31. Oh, May 31. Na-delay na ito, dapat ang tato. Ato, higayon na ito. Statement lang daan ba? Ato, tang May 28. Ikuha lang ito, gipa-admit na lang ito, no? Pero sa okay, gidala na. Pag kami 31, gidala nila, sakit na kayo ang bata, di nakabarog, sakit na kayo mga joint dito sa lawas. So, maunagod to siya. Pero late na to ilang pag-refer. Kay, may bigay na dito ang bata. Pag may 31, ang bata, kay sa among interview, kay nanakit na ang kalawasan, nag, may samot na kuan, sige suka, di na dito mukhaon ba?
sa interview na mo sa ginikanan. Mama. Okay, so subok ay palandungon niya ato lang maghugop ta sa pagpanlimpyo sa palibot kay way lain nga makasanta ani kun dili mao ang pagpanglimpyo kay wa pa masiro i-encourage ron ang papagayon og fogging no wala pa wala pa okay mas nindot jud ang manginlo sa palibot then mag search and destroy jud ta kagawad ako kanang sa atoy. Okay. Kaya nindot din yung hino sa palibot para malikanyan din nato na kipaninkamutan din nato ba nga kanabitang kung wala dito yung stagnant water kaya posible gina sila. Anyway, kanang stagnant water, kung concerned na po ng citizen, pwede po na siya bubuan ng mga used oil or asin or kanang tubig sa dagat o kugihan lang po. Muna tayo nangaon sa kuan ba nga, kaning kuan na makamatay yun ni Waipili ni matigulang o mabata. So dapat, maghindog yun sa atong palibot. Okay. Ningkamot nga mahinlog yung palibot. So ma'am, hamapil pakomyo, salamat yes, kayo o maimbuntag kanimo ma'am, no? Okay, salamat po sir Atoy sa panahon nga kuan. Hindi pong gitagaan hindi gayon. Okay, salamat kayo. Okay, salamat kayo sir Atoy. Bye-bye. Pinautuntang ang tanang nga mga barangays ni sa itong sudad sa Tagbilaran o sa uban nga mga kalusuran ni Sbol o sa ubang mga damit. No, nga himuon ang mga pagpanglimpyo sa palibot, tinuon nga wa gyoy mga tubig nga naga pundo mga higala nga may mamahimong kasanayan ining maong makalilisang sakit, no. Arita sa mga balita gikan sa kauluhan, nagtuo ang Philippine Volcanology and Seismology kon FIBOLX nga masundan pa ang pagbuto sa bulkan Canlaon. Kini may gitutukan sa UNTV News. Niniwala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLX na maaari pang masundan ang pagsabog ng Mount Canlaon kaya hindi dapat magpakakampante ang ating mga residente. Ayon sa ahensya, pattern na ng Mount Canlaon na laging may kasunod kapag ito ay sumabog. Batay sa monitoring ng PHIVOLX, nakapagtala ng 43 volcanic earthquakes o mga pagyanig sa paligid ng bulkan kahapon. Mayroon ding naitala na halos 800 tonelada ng sulfur dioxide na ibinuga ng bulkan isang araw bago ang pagsabog. Patuloy din ang ground deformation o pamamaga ng dalisdis ng bulkan na pawang indikasyon na ang posibleng pagsabog nito. Tiniyak naman ng PHIVOLX na tuloy-tuloy ang kanilang monitoring ng sitwasyon sa lugar. D1RD. Balita gikan sa gawas, kaso sa pagpalit og arma sa anak ni US President Joe Biden, gisugda na og hearing sa korte sa Estados Unidos. Og gihapon gitutukan sa UNTV News kining maong mga balita. Naganap ang unang hearing sa Wilmington, Delaware noong Lunes, June 3. Inaakusahan si Hunter Biden, anak ni United States President Joe Biden, ng hindi pagsasabi ng paggamit ng pinagbabawal na gamot nang bumili siya ng Colt Cobra 38 caliber revolver at ng illegal na pagdadala nito ng 11 araw noong October 2018. Not guilty naman ang naging tugon nito sa 3 felony charges. Isa ito sa 2 criminal cases na isinimpa sa kanya. Mayroon din siyang kinakaharap na federal tax charges sa California. Natapos ang unang araw sa panunumpa ng 12 miyembro ng jury at 4 na alternate sa ilalim ni U.S. District Judge Mary Ellen Norica. Inutusan din niya ang mga ito na huwag talakayin kaninuman ang kaso, maging sa kani-kanilang sarili. Inaasahang magiging sentro ng kaso ang taong paggamit ni Biden ng cocaine at ang addiction nito. Kanya namang inamin na ito sa publiko at naging laman ng kanyang talambuhay. Nailathala ito noong 2021 sa pamagatang Beautiful Things. Una nang sinabi ni Biden kay Judge Norica sa isang hearing noong nakaraang taon na hindi na siya gumagamit ng anumang droga simula pa noong 2019. Dumalo sa hearing si First Lady Jill Biden, asawa ni Hunter na si Melissa Cohen Biden at kapatid nitong si Ashley Biden. Sinabi naman ni President Biden na mahal niya ang kanyang anak at proud siyang nalampasan nito ang addiction. Jazz Masakayan, humahataw sa balita ngayon. D1RD.
Inyo na pati ang bahin sa itong mga balita. Hatod ka na to sa Marcella Fee. Kanunay ng una kasaligan nga tinugdan sa impormasyon. Ang suki sa tanan nga tulumanon sa balita. DYRD Patrol Balita. Balita. Higala pa matia kung sa imong binuhi na problema ka. Sa pagkaon wala sila'y gana, ayaw kaguol kay ani-ana. Marcella Feeds, Marcella Feeds, presko ug barato, di kalidad pa. Marcella Feeds, Marcella Feeds, kumpleto sa vitamina, sigurado good ang ganansya. Marcella Feeds, tubo sigurado, kita garantisado. Tag na sa DYRD ang friend mo forever, alas 6.27 na. Sa mga nagunang uluhang tudling sa itong mga balita, karong adlawa, imbestigahon sa sanguni ang panalawigan ng iskandalo sa AEX nga miresulta sa pagkatangtang sa trabaho ni Nelson Puno o Caroline Maniwang. Liga ng mga barangay sa Bohol mo pagawas og manifesto labot sa pagkasuspenso sa mga barangay officials. Apil si Governor Arisa Mintado tungo sa Captain's Peak Resort. Samtang Mayor Eugene Ibarra sa Clarín wa matandog sa preventive suspension. O gandam mo suporta sa investigasyon sa Ombudsman. Mga detalye, karong alas 7 na. Kaaso-aso nga mga balita. Dinhi lang sa Patrol Balita. Balita. Your favorite fast craft flying the Tagbilaran Cebu route is coming back soon. Leaves Tagbilaran for Cebu at 8 a.m., 12:40 noon, and 5:20 p.m. and leaves Cebu back to Tagbilaran at 8:40 a.m., 10:20 a.m., and 3 p.m. For details, visit our official Facebook page, Supercab Fast Ferry Corporation, or log on to our website, supercab.ph. Zoom to the island. Zoom with Supercab soon. Supercab. Pagising sa umaga, babangong maligaya, harapin ang pag-asa. Huwag kang mabahala, meron kang kasangga, kalusugan mo'y mahalaga. Sa trabaho at negosyo, kasama mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay! Makakalusugan, nakakabuti ang makabuhay. Makadaling makamomi. Happy family. Makabuhay. Power, power, efficacy, boost. Power, power, efficacy, boost. Power up your relaxation with Efficacent Boost, ang iyong relaxation partner. With its roll-on applicator, at-cap massager, relaxing sa feeling. May refreshing scent at cooling sensation pa. Power up your relaxation with Efficacent Boost. Just twist the cap, roll and massage. Menthol plus eucalyptus oil plus camphor is the generic name of Efficacent Boost Pain Relief Massage Roll-On. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, may teban! Anong nagluyamang ka? Inday, magpa-check up on tako. Kaso kulang man akong kwarta. Ay, mahal ra ba kayong magpa-doktoron? Ay, naay-maayong balita. Ang Bohol Doctors Hospital, barato ra kaayo ang pagpa-check up. O bisan admission pa kung kinahanglan. Naa sila'y laboratory, x-ray, ultrasound, surgery, dialysis, o uban pang mga serbisyo. Eh, mau ba? Eh, tinood. O inindot ka ng balita ah. Eh, asa man dapit ng Bohol Doctors Hospital? Ang Bohol Doc na himutang sa Bohol District din sa Tagbilaran. Ang Englewood Hospital na sa una nga gipalit na sa Cebu Doctors Group of Hospitals. Maunang makasiguro yung kangalimpyo, de kalidad o barato ang ilang servisyo. Ay, salamat, Inday. Ay, sige. Arin ako, kay Moado na ko sa Bohol Doctors Hospital. Huwag sa payan, may taban. Amping! Visit or call Bohol Doctors Hospital at 427-7365. Bohol Doctors Hospital, a proud member of the Cebu Doc Group of Hospitals.
pinakagwapong balita gikan sa Starlight. Anlian na ang MV Starlight Pioneer sa Tagbilaran City. Ang pinakadako og paspas nga barko sa Starlight. Mugikan sa Tagbilaran Port, padulong sa La Arena, Oroqueta ug Cebu Pier 4 two times weekly. Mularga gikan sa Tagbilaran, paingon sa La Arena ug Oroqueta matag Sabado ug Lunes sa alas 2 sa buntag. Mularga gikan sa Oroqueta, paingon sa Tagbilaran matag Sabado ug Lunes alas 2 sa hapon. Mularga gikan sa La Arena, paingon sa Tagbilaran matag Sabado ug Lunes sa alas 9 sa gabi. Mularga gikan sa Tagbilaran, paingon sa Cebu matag Domingo ug Martes sa alauna sa buntag. Mularga gikan sa Cebu, paingon sa Tagbilaran matag Biyernes ug Domingo sa alas 9 sa gabi. Sa uban pang pangutana, tawag o text sa numero 0906-510-1623 and like Starlight Facebook page. Sakay na sa Starlight, ang pinaka-safe, komportable and sulit ninyo na pagbiyahe. Terrific ang saya with Starlight Ferries. Lakbay na! Red Horse, extra strong! Kung ang igo, sayop, sakit sa tutunlan, undangin na ka ng wasaka. Dili na ka sa igo sa Red Horse Beer. Suabi! Igo ang astig, kusog sa astig, kalamig sa astig. Lakas ng tama pero di wasak. Ayaw paulahi, balik-baliki ang kaisog na mapasigar po. Red Horse, extra strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. DTX 500. Ako si Mario, ako yung diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500, kaya ang akong ugangas, kayo yung BP, naayos sa DTX 500. Dua ka kapsul, buntag sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Fiktibo, yun kayo yung DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga butika. Ang DTX 500 mapalit sa Paz Pharmacy, Alturas Pharmacy, Joey Care o sa inyong suking butika. Nagkinahanglan ba kamo og mga spare parts para sa mga sakyanan? Sulbad ng tanan dito sa RMJ Aircon and Denso Parts. Apsa karon ang ilang special rates og dakong mga diskwento sa mga aircon parts sa Toyota o sila ang authorized dealer sa Denso. RMJ Car Aircon and Denso Parts sa may barangay Tagihon, Baclayon, Bohol. Matawagan sa 0925-5024-533. RMJ Car Aircon and Denso Parts. Nagbaligya usab sila og copper tube. BDMP Cooperative. Bohol Diocesan Multipurpose Cooperative at CPG East Avenue, Poblacion 3, Tagbilaran City. The first billionaire cooperative in the province of Bohol, recognized by the Cooperative Development Authority, offers the following products and services such as credit services, business loan, car loan, housing loan, pension loan, alote loan, tricycle loan, provident regular loan, emergency loan, educational loan, and salary loan, member savings operation, savings deposits, and time deposits, consumer services and catering, funeral services, cooperative assurance center for life and non-life insurance, ticketing services, gasoline station and car wash, and refilling station located at Purok 5, Bohol District, Tagbilaran City, with branches in Hagna, Ubay, Panglao, Tubigon, in the municipalities of Carmen and Talibon. BDMPC offers pre-membership education seminar every Saturday at 1:30 p.m. at the main office, simultaneous in all branches. For details, call or text 0925-586-9406 or call online at 501-97 and look for Mrs. Jocelyn Tagokno, General Manager. BDMPC Services Beyond Time to Services We Give. For your dream weddings, debuts, dresses for all occasions, office uniforms, OOTDs, matchy-matchy, and favorite haute couture. With high quality yet very affordable, owned and managed by the design duo Rose and Paul, with in-house stylists, master cutters, and experienced tailors. Only at Rose Paul Silhouette. Open from Mondays to Saturdays, 8 in the morning until 6 in the evening. Located at Tabaco Street, Barangay Gugon, Tagbilaran City. Rose Paul Silhouette. Mabuhay! Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome aboard Flight 234, bound to Hong Kong. We would like to thank you for choosing to fly with NJ Airlines. For your safety, please... Nawalan ka ba ng boses sa gitna ng importanteng trabaho? Maging worry-free sa sakit ng lalamunan, ubo at paos with Ninjum Pay Pakwa.
Bukod sa ginhawa, may pagkakataon ka pang maging maswerte. Dahil sa bawat bote ng Ninjum Paypakwa na bibilin mo, may chance kang manalo ng 100,000 pesos. Thank you for your patience. As I was saying, for your safety, please ensure your seatbelts are securely fastened. For soothing cough relief, trust Ninjum Paypakwa. Available at all leading drugstores nationwide. Gisaligan. Takna sa DYRD ang Friend Mo Forever, alas 6:37 na. Round Bohol Balita. Mga nag-unang balita gikan sa kalungsuran. Round Bohol Balita. Uban sa DYRD Tagbilaran, Radyo Hagna 100.9 o sa Radyo Obay 95.9. Round Bohol Balita. Sa detalye sa itong mga balita, itong unahon sa itong Round Bohol Balita, ang balita diha sa Lungsos Kurilya, nga din adunay na sikop sa bypass operation kagabi. Usa ko tunoy kinakatrabahanti ba ito ni og kantin? Ito paminaw si Robocop Willie Maestrado sa detalye. Willie Boy, pasok! Trabahanti sa konten sa Kurilya National High School ang nasikop sa bypass operation nga gipaygayon sa kapulisan sa Kurilya Drug Enforcement Unit kagabi. Ang gikatapan gipailang ang usag Carol Direk Alberio 42 anyos ulitaw lumad kini nga mulupyo sa Puro Konong sa Barangay Pandol diha sa lungsod sa Kurilya kagabi. Ang kapulisan sa Kurilya Drug Enforcement Unit na nagpaygayon sa ating higil na operasyon ni sa korupsyon sa diling at drugas sa Commission of Peace and Person Lopez hindi mo sa supervision natong sa katatan na isang siyente nila isang kagawan na Rota Labiang barangay kagawa sa Putol Bay. Eh, pahiluna ko na nimong gamit. Sige ko no, sige bay. Go ahead, Will. Okay, gihapon magkadima, oh. Kana, kana. Buha, gihapon. Atubang kuno diri gamay sa DWRD, dapit. Kana, kana, kana. Ah, kana. Sige daw. Sa supervision ni Pulis, Captain... Kana, maayo na. Birra, bay. Sa supervision ni Police Captain Nelson Lutripas, gihimo sa kapulisan ang usag ka bypass operation batok sa mga gikatapan nga gisihan kini ni Barangay Kagawad Ronald Badiang ug Barangay Kagawad Arturo Barila diha sa barangay poblasyon diha sa lungsod sa Kurilya ug gasakop sa media. Usa ka police supervisor ang mipalit niini usa ka putos nga gingon sa boss kantidad nga 500 pesos pagtunol lang ng gikatapan sa usa ka putos dali ni nga gisikop ug pagsusi diha sa iyang posisyon. Ay duwa ka mga putos ang nakuha nakuha ni o gagi manabat ka ni nga mutimbang tanan nga to sa 0.5 gramo o gana sa standard drug test. Wa na pod. Uy. Mora magkag na tabunan sa mga dahon sa kahoy sa kuliha ba eh. Gawas kuno ba eh. Basta nito og nasood mangling ka og inaptang lawak niya, gawas sa kuno ba eh? Kaya, sige daw. Tulputol. Sige kuno ba eh? Sa pagkaroon, nakasong illegal nga pagbayo, o illegal nga pag-upas, sa korea. Saka nga sumbong batok na nagigatapan nga si Rodrigo Alberio. Live report alang sa DYRD Patrol Balita, Willie Maestrado, ang friend mo forever. DYRD Radio Balita.
Padayon karon sa itong mga balita, totoo ka mga lalaki na sikop, humagin ni nasakpang na nagpatsesyon kagabi dito sa Poblasyon Ubay. Si Maskula Duuno Winnie Reyes sa Italia. Winnie Boy, pasok! Ito pa tulo ka mga lalaki human maastuhi nga naghingos sa kinadiling drug at all sa pagrunda sa gitaygayon nga patsesyon sa abdi nga living room sa balay sa Puno Puno barangay Bud lungsod sa Ubay mga alas 4:50 ang takla ni atong Martes. Gila ang mga suspensado nga usa ka Vicente Cortes yang kay Arreglado sa 62 anos may kapuyo walay trabaho nagpuyo sa mga dapit ang mga tag-iya sa balay di-intipay gayon ang patsisyon sa Canario Valizer yang kay Evidente 47 anos ninyo technician sa Bohol Dairy cooperative o presidente sa Puro 4 barangay Tipulo ug ang usa ka direksperto Escalante yang kay Cuino 56 anos ninyo Puymi sa Sabong kung taga-purok sa pagkapoblasyon long sosyabay. Nakuha ang ebidensya, ang pinutla na nga duha ka mga gagmayang pasiksisi nga masunod nga dito ang shabu, mga gamit sa agbihingos, sama sa improvised aluminum totter, aluminum foil strip sa dayong disposable lighter o kumanta. Pagnapas sa Section 12 o 15 sa Artikulo 2 sa Public Act 9165 ang sumbong nga gisang at sa piskalya samtang ang mga gikadapan gibalog na sa PNP lockup cell. Alang sa patrol balita, kini si Winnie Reyes, ang friend mo forever. DYRD Radio Balita. Balita. Dagan salamat Winnie Boy sa imo nga report padayon karon sa ato mga balita. Nasakmitan sa gibanaban ng kapin sa 2.4 milyon ka pesos nga kantidad sa Cebu ang usa ka lalaki nga taga Maribuhok nga nabaybasta diha sa Barangay Talo Town in Dakbayan sa Tagbilaran. Detalye sa report gikan ni The Barker Cell Remolador. Cell go. Nadakpan sa mga sakop sa Tagbilaran City Drug Enforcement Team ang usa ka gidudahan nga tipayot sa ginadili na droga atol sa bypass operation. Naitabo dito sa Baguio Drive, Forexico, sa Barangay Taluto ng siyudad sa Tagbilaran. Yan ang suspect na ilan sa kapulisan nga si Joel Bukay alias Insik, 54 anyos minyo, lumulupyo sa sityo kasangaan Barangay San Roque, lungsod sa Maribohok. Ibutyag sa kapulisan nga positive kining napalitan na usa ka medium nga putos nga adunay shot. Gituohan nga siya mo kandidat sa 13,000 pesos na sa tag-usa kalibo ka pesos. Apan ang pusi niini pulo sa bodol money. Laing usa ka medium o kupat ka dagko nga putos na pulos usap. Adunay sod gituohan nga siya mo o lakip ng cellphone o backpack ang nakuha sa kapulisan gikan sa posisyon sa maong suspect. Gibanabana nga mo timbang ato sa 300 grams kandidat kapin sa 2.4 million pesos nga ginadiling droga ang naipos sa kapulisan atol sa mga anti-illegal drug operations. Ang among suspect na sayran nga kanina sikot na sa maugyapong salaod sa illegal nga kalihukan sa ginadiling droga kani ato pang 2016. Apan nakagawas kini, pinaagi sa plea bargaining agreement. Samtang dito sa Atawis, nadakpan usab sa joint operation sa mga sakop sa Provincial Mobile Force Company sa Bohol, inabagan sa kapulisan sa Atawis o kapulisan sa Pilar ang usa ka akusado. Uman kanina sigpatan sa kapulisan dito sa Porok 7 sa Barangay Tabalong Atawis, Martes sa buntag. Ang akusado na ilan sa kapulisan nga usa ka Serapio Aparise, 41 anyos, Olitao, lumad nga taga Porokono sa Barangay Rizal sa lungsod sa Pilar. Isikot kini, pinasikad sa Osaka Restoran, nagipagawas ni Presiding Judge Patsita Sarmiento Gamotan sa Regional Trial Court 7 Judicial Region, Branch 51, na nakabase sa lungsod sa Carmen. Pinitsahan kaniato pang Pebrero 12, tuig 2013, batok sa akusado na si Serapio Aparise sa kasong child abuse. Ibutyag base sa taho sa kapulisan na rekomendado kini sa piyansa kantidad sa 100
80,000 pesos alang sa tiporeryo ni ining kagawasan o kasantangan kining ana sa kustodiya sa kapulisan sa lungsod sa Kawit. Shout out AP Live si FA Babonacita ya sa Dallas City, California, ingon man ni SJ Anthony o ni Bernadette Maniki. Alang sa itong mga balita, gikan sa kalungsuran, the Barker Cell Remolador, ang friend mo forever. TYRD Radio, balita, balita. Nagsalamat sa si Muhanga Report. Siging panako, pero waragwa, gihapon mo hubas. Ning mga nagbaligya, kining mga epiktos ng gibaligya din, no? Eh, nagbutyag usab kini nga diha sa San Isidro na itong dakbayan sa Tagbilaran. Doon na po'y nasikop. Pinagi sa bypass operation. Si Ern Pahayahay sa Italye. Ern, pasok! Osa katigapayuhod sa gininilinga droga sa nadakpan sa bypass operation sa tinugyanan sa Pedea, Bohol kagabi. Inabagan sa Provincial Drug Enforcement Unit, Maritime Police o sa kapulisan sa syudad alas 8:27 kagabi dito sa Purok 3, Barangay San Isidro ng Dakbayan, nadakpan ang gikatahapan nga namaligyag syabu nga giilanga si Jobert Istoke Yangki Ibaya, 44 anyos o residente sa Barangay Taluto ng Dakbayan. Ang gikatahapan napulitan sa kapideya agent nga nagpaila nga posurbayer o usa ka sachet sa gituha nga syabu o gatul sa buong operasyon na sakmit sa otoridad ang lain mga binuto sa ilegal nga drugas nga gibadabana mo timbang ato sa 50 gramos o adunay standard drug price nga to sa 340,000 pesos. Ang suspect kasamtang gipaslak sa selda o giandam ng kasong ipasaka bato kaniya sa kalapasan sa Section 11 Artikulo 2 sa RA 9165, lakip sa Section 5 sa RA 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Alang sa DYRD, kininyong alagad, Ern Pahayahay ang friend mo forever. DYRD Radio, balita, balita. Oras sa DYRD ang friend mo forever, alas 6:48. Panay garaw sa ato mga balita o sa katinunan sa kolehiyo. Ang nahilandig garon sa Governor Celestino Galliares Memorial Hospital o mangkini maayong pagkaumod sa dihang nasakay siyang motorsiklo sa dihang nabitik ang iyang liog sa linya sa telepono diya sa barangay Buoy ning atong dakbayan sa Tagbilaran. Si Jun Alerto Gutierrez sa Italye. Jun, pasok! Naidangat diri sa itong Governor Celestino Galliares Memorial Medical Center ang usa ka tinun-an sa kolehiyo. Huwag ka na yung mayang pakabali ayan kiil, huwag ka na ang iyaan na naong ug-una bitik sa linya sa telepono dito sa loob sa Barangay Buoy. Ito ang anak pa yan. Ang tinunan kayo pailang kasi Rosel Bukod nga lumad ka na itong Purok 3, Barangay Manga. Ito ang anak pa yan. Sa ito ang maginabi sa tinunan, ito kaapon sa maras 2 sa iyo mga kapunon. Sawar? Pwede sa mga kakikan mong tato? Padong uli. Kikan ka o? Padong uli balay. Ah, napadong ka uli pag-abot ng utubangan sa simbahan ba? Unahan ka ba simbahan o? Oo, oh, unahan ka ba simbahan. Saan ba ito? Nagbita ito sa mga wire o upag ito mabutol? Pagpadong ito, blaran niyo mo ba ito? Ah. Pag-uli nga, padong utubahan. Danak, bang na, magbuhay na ito na butol? Ah, bago ba ito na butol? Oo. Na, di sa man ang isabot? Sa helmet na nakalistay ko. Ah, diha, nasa mo helmet mo ito na natuyo ka. Oo. Oh. Diyan mo ako rin kada. Ah, okay. Basta, agay mo halang ani, nga nasabot ka sa wire, diha sa parang ito, Buoy. Oo. Oh. Nasa helmet ka na siya, sa helmet. Oo, okay, ano, helmet na. Oo, oh, helmet na. Ang sitwasyon doon? Okay, dali. Wato. Wa. Ah, nabaglod yung gagmayo gano'n. Kasi hinahina na gano'n. Nalamba. Ah, nalamba ka pagbitik sa helmet. Oo. Oh. Itong helmet mga whole page o katong half page ah? Ang parang hindi na, hindi na. Karoon nga buntag at tuwa nga gisusi
nga kani si Rosel Bukod para sa gini gitiman sa tuwang mga doktor. Gikalang din sa tangan sa Gobernador Cristino Galliares Memorial Medical Center sa Alerto sa Ngocheres ang Brent Mo Forever. DYRD Radio Balita. Balita. Okay, atong panawagan nga to sa mga dunay mga kuwans telepono, no? Subaya, intawon po ninyo mga linya niya. Ug di na po maatol ninyo. Atong panawagan nga to sa mga katawhan mismo, no? Kamong mga nagpuyo dool sa dunay nagbitay nga mga linya diha. Ayaw mo paghuwat nga aduna pay mamahimong madisgrasya. Ipahibaw ninyo sa mga barangay officials kay aron mahipos nang linya sa telepono nga nagbay-a diha. Tiaw bay naputla na bali intaw tiil so sa ka estudyante. Labi nang magabi eh. Unya wa ka magdahom nga aduna day ga kuan diha kay pagpadong matod pa wa niya maagiin na pag-uli na diha na diay. So wala siya kabantay. No? So palihog lang, no? Palihog laman intawon sa paghatag og tubag na ito ang panawagan nga susihan ninyo, no? Susihan ninyo o kamong mga nakakita magani mo nga dunay mga linya sa telepono diha nga nagakuan, ipahibawan ato mga barangay officials aron mahibawan, mapahibaw nga ito sa mga hingtungdan, mga higala. Inyo na bati ang kinatipagang bahin sa itong Round Bohol Balita. Round Bohol Balita. Mga nag-unang balita gikan sa kalungsuran. Round Bohol Balita. Uman sa DYRD Tagbilaran, Radyo Hagna 100.9 o sa Radyo Obay 95.9. Round Bohol Balita. Hagna sa DYRD ang Friend Mo Forever. Alas 6:53 sa kabuntago na. Padayon karon sa atong mga balita, balita gikan sa Kongreso. Namahayag og kahimuot si Speaker Ferdinand Martin Romualdez nga nakabisita sa lugar og mahimog inspeksyon sa housing project dito sa Barangay Gitnang Bayan 2 sa San Mateo Rizal sa Nilabay nga adlong Martes. Mato ni Speaker Romualdez sama ni Kongresista Saldi Co nga dakong dungog tinuod ang pagdapit kanila para sa paghimog inspeksyon sa labing nindot nga programa o proyekto sa pabalay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oga tinuod o wa tinuod masayop si Presidente Bongbong Marcos sa pagpili niya sa kalihim sa DHSUD nga si Secretary Jerry Acosar kinsa kaniadto diha sa pribado nga sektor o karon nagalagad na sa gobyerno nga nakatabang sa paghimong tinuod sa iyang mga panglantaw sa maabot nga mga adlaw. Mato ni Speaker Romualdez nga ang proyekto ang naghatag o kamatuoran sa vision o panglantaw uban ni Presidente Bongbong Marcos nga ngayang ikapasalamat ngadto ni Secretary Jerry Acosar. Nagpasalamat usab siya og sa mainitong pagdawat kanila ni Mayor Bartolome Rivera sa San Mateo Rizal uban ang Vice Mayor nga si Jaime Rojas nga gidala ang tibuok miyembro sa konseho. Mato niya nga basta magkahiusa ang tanan sama sa nahitabo dito sa San Mateo, sama sa gipahayag ni Presidente Bongbong Marcos nga kung magkahiusa ang tanan, mamahimong mubangon gayod ang usa kadapit o maangkon ang kalambuan. Ang maong housing project, mao ang nagpamatuod sa panglantaw sa Presidente nga makamugna o standard nga housing projects sa NCR o sa 55 ka mga sites sa target nga makaangkon 170,000 units dito sa National Capital Region nga mamahimong matukod sud pa sa iyang administrasyon o sa uban pa nga mga dapit sa nasod. Sumala pa nga ang maong speaker nagbutyag nga ang House of Representatives musaad sa pagsuporta para sa interest subsidy sa mga benepisyaryo sa National Housing Project para sa Filipino Housing Project nga maoy legacy housing program ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. atol sa ilang site visit o inspection dito sa Barangay Gitnang Bayan 2 San Mateo Rizal nitong nilabay nga adlaw Martes. Inyo nabati ang mga balita gikan sa Kongreso. DYRD Radio Balita. Alas 6:56 na.
Gisaligan nga magsisibya sa radyo. Broadcast journalist gaduol sa kasing-kasing sa katawhan. Atoy Kosa. Dangpanan sa mga nagkinhanglan og tabang. Kasaligan sa mga gustong mutabang. Atoy Kosa. Anchorman sa numero unong buntagong balita sa DYRD. Patrol Balita. Uban sa gisaligan og veteranong broadcast anchorman. Si Alagad Atoy Kosa. D-Y-R-D Operation Tabang. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Good morning, kisa ni ma'am? Michelin Pangan, sir. Taga-asa ni si ma'am Pangan? Taga Clarin, sir. O sa may to ikalaga ni mo, ma'am Michelin? Napo diri, sir, ngayon po sa na financial unta pang dungag sa pan sa kong anak pang liver transplant. Sakit sa atay. Kisa may nga si mong anak, ma'am? Si Gian Carlo Pangan. Pila edad ano eh? 6 months old. Uy, pastilan bago pa din taon ng pagkatao, no? So, naaasa mong ospitala ron? Nami karon sa Galiaris, na-admit sa kong anak. Kay, hindi ako magunantiyan. Pananal fluid. So, unsay isa to kuan pulihan o? Kuan, liver transplant. Mahim, posible ba na yung anak? Kuan, sir, kanang damage na mga diyang atay. Kiyawa, no? Sige, sige, ma'am. Kaluya po. Ikapilang bata ni mo ni? First, sir. O na, pagdintang bata. Sige lang, sige. Doon na kayo madawa sa kantidad nga 1,500 pesos gikas to mga loyal donors. Salamat, sir. Sama ning nabali man ang naong masagard mo niya kita ani. Guard, murag nabali ang imong video guard. Natubang man imo ang camera guard. Unay na magbuhok si guard. Oh. Okay. Okay. Adunay arita sa lain pod. Palihok kuno ma'am, Jess Misilin, pagpahuam ng imong cellphone na ng line po nga doon na ihangyo nga to sa mga naminaw karon. Hello? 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 Iklaro, kamira dito mga tumpang. Hello? Hello, good morning. Good morning, sir. Kinsa ni, ma'am? Si Jocelyn Soligosa. Taga asa ni si ma'am Jocelyn? Taga Buena Vista, sir. Okay, yung sa may ato ikalaga ni Ma'am Jocelyn. Ngayon, akog ka ng cancer ba? Kanang, kakanang tabang nga, kanang, ang kuanan ko sa ginagmayra. Okay. Kisa may na ospital, ma'am? Akong anak, sir. Kisa may nga si mong anak? Si John Nell. Pila may edad, ani? Pila edad, ani? 1 year of 4 months. Wapa mo makasal si mong bana, no? Awa pa, sir. Okay. Kaway pinansyat. Sa may problema ni... Oh, sa may sakit aning imong anak? Kwan, sir. Kanang... Kwan sa tiyan, sir ba? Kanang... Amoy ba? Ameba? Ameba. Ameba. Ameba? Kanang na mura siya ga LBM siya? Oo. Oh. Okay, sige. Ma'am, ano na kayo madawat sa kantidad nga 1,500 pesos kaya sa mga loyal donors? Oga. Thank you, sir. Watwat lang mo diha palihoga. Ma'am, palihog kuno pahuam ng imuhang gigamit diha sa duna po ihangyo nga to sa to mga naminaw. Hello. Okay, atong ipaabot mga higala. Nya ato dai nga timbayaon og happy birthday no sila si Apolinaria Tambis Bungabong Sikirino Roy Omega nga nagsaulog silang adlaw na tawhan karong adlaw. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Good morning. Kisa ni? Ako si Maria Julie Katubay, sir. Maria Julie Katubay. Okay. Sa taga-asa si Ma'am Maria Jelly. Maria Jelly. Gatalibon ko, sir. Unsa may ito ikalagad ni mo, ma'am? Yan, hiling ko dali, sir. Kay mga yung takong kuhan. Kanang maintenance niya tambal sa day akong bana. Kisa may nga si mong bana? Joel Pagistiko. Naunsa man ni siya? Nag-dialysis ni siya, sir, sa talibong. Pila may edad ani? 49, sir. Okay. Kapila i-dialyse o sa kasamana ni siya?
kaduha sa Lunes o Webes, pero nag-dialysis to siya rin ato. Oh, sige, hot-hot lang niya, mama. Doon na kayo magdawat sa katidang 1,500 pesos kikas itong mga loyal donors. O doon na po igikan sa Kind Heart ni Mama Inday Boniti sa Hazel Bulaluan ni Reverend Father James Darunday sa programang Bounce sa Kagawasan. Salamat yes itong mga loyal donors. Magpasalamat ta sa mga loyal donors sa DYRD Operation Tabang, Alturas Group of Companies, First Consolidated Bank, FCB, Bohol Quality Corporation, Florence Celtic Station, Holy Spirit School Multipurpose Cooperative, La Presela Realty and Construction Corporation, Porok Tres Dao, May Juan Cortez, Synergy Production, Divine Word College Itinyo Working Scholar, RL Vision Loads Bohol and Tombs Landing Services, Pauline Doyle, Historia Family, God the Father Devotee, Anonymous Lila, Evangelista Family, Lorenzo Bilbao, Priscilla Richards, ug Diosdada of Buoy. Arita sa atong showbiz balita o ba ni Pumbulero. Mika ug Nash, excited na makaanak. Gibut siyang ni Mika de la Cruz nga excited na sila sa iyang bana nga si Nash Aguas nga makabaton og anak. Apan giklaro ni Mika nga wala siya nagsabak sukwahi sa nanggawas nga mga chismis nga mabdu siya dihang gikasal sila ni Nash. Sabi nga po, parang 4 years na po akong pregnant. Kasi di ba po pag autoimmune, inflamed ka, you're puffy and everything, so... Ayun. But we're excited! Matod pa ni Mika ato sa guesting niya sa vlog ni Bernadette Zambrano. Sa laing bahin, Janine Tugonon, Mabdos! Nagsabak ang Miss Universe Philippines 2012 first runner-up nga si Janine Tugonon ug mao kini ang labing una niyang anak. Gipahibalo kini sa beauty queen pinaagi sa iyang latest Instagram post. Gipaambit ni Janine ang iyang hulagway kung diin maklaro na ang iyang tiyan ug gianunsyo usab niya nga babay ang iyang umaabot nga anak. Ni padangat og espesyal nga mensahe kaniya sila si Ariel Arida, Pia Wurzbach, Gazini Genados ug uban pa. Og kini si Bumbulero para sa showbiz balita, ang friend mo forever. Nanawag na to si Sir Jiboy Tabera nga muhatag siya og tabang alang manetong bata bitaw nga liver transplant. No? Salamat yun. Napaingon na siya diri. No? Pahibaw sa kamatayon ni Cipriano Pianoy Ogbok Galbo. Sa 62 anyos nga taga Tagihon Baklayon ganitong Mayo 30 ilubong karong Domingo, Hunyo 9 human sa misa Rikem diha sa Giwanon Chapel, Giwanon Baklayon sa may mga alas 2 ang takna sa hapon. Ug adto kini siya ilubong sa Samang Katoliko sa Guod San Vicente Baklayon. Nagbilin sa nabangutan nga asawa si Andresa, Andy, mga anak nga sila si Lisa ug bana nga si Scott Hamilton, Janos Ayan or Janos Ayan ug asawa nga si Charis May. Mga igsoon o kapikas nga sila si Abito, Senior, Esther, Ereco Mercy, Jonah Bobby, Raquel Jesus, ang iyang haya anak ron silang pinuyanan sa sityo Malabon. Purok 7, Barangay Tagihon, ang mga nagaila o pariente, gihangyo o palito, kapila kapulong sa pag-ampo, alang sa kapayong dalang dayon sa kalag sa namatay. Ang pasibya nini mao si Fruit Salad, Rone na Resma, salamat kayo. Bigado iti ng itong oras, mga higala, kini si Atoy Kosap, ang friend mo forever. Mudapit ka na itong tanan sa pagpaminaw sa labing labas ka mga balita sa Los 7. Salamat sa Diyos. Kaaso-aso ng mga balita. Dinhi lang sa Patrol Balita. Balita. Good morning, good morning. Way, Balinay, DYRD, kanunay. Kapag.